Hi guys, madyong hapon guys. Matumig merkado karon kami malik ni og kanang amang sudanan ug mas buntag. Nabiyahin na po si Junjun og sadyo. Sige, yan sadyo eskwela. Manang karong hapon, nangandam na midaan. Garahin na mas Junjun. Kaya tricycle niya gibilin dito sa kalsada. Nato ang panahon kay galay, nagato ang panahon. Ito na kadlaw sige kuan. Buwan-buwan. Nailubi na hagbong ka. Ito ah. Ito ako. Ano mo guna patay? Patay? Wala. Ibutang sa ito sa itong tricycle. May mangyatod. Tapay isa. Kato. Dito. Kayatod sa ako. Kapuwak ni lubi. Kaya laman dani mag-agyagi. Basig na ay maagbong nga. Lubi. Diara itsa. Ngayong araw, alas 5. Garahin na nas Junjun guys. Biyahe po do alas 6 sa buntag. Alas 6 o 6:30. Okay, alas 7 man nagsugod sa klase. Bakto normal na pag winadwaday sa kalsada pero maka tigom para sa ekonomiya. Para sa kagmaon sa pa nagbo. Kapulot ko gold guys. Gold. Sinauman. Gold na plastic. Nagsunod man na tuwan. Ha? Nagsunod mo mga tricycle. Dato na ganang libongo to. Gibagkatag tricycle na ha. Grabe. Binuang naman po ng imo nga. Sakit naman po na damdamin. Wala akong matamis ha? Ang buhay mong mata, ano na? Sa abog. Ha? Abog. Mahay ko kayo mo ni mama na may mo si mama. Ay rin kayo mo. Bisi ka jo kalsada, nakan ka jo mga sakjanan. Paklay. Paklay ito. Hoy, naman si Jan, tiga baklay. Nay magbaklay pa, napakay lugar, pasakja pa. Uy ba? Kung mga bata ba nga magpipaklay? Di mo nyo makita, kaya mo mga gidrio. Nyorkat man di ba ba? Nagsurkat sila. Uy, bakit wag na ikapriti ng ginikanan? Ay, nahulog na ka mo. Siyempre, ikaw ang pinilatuto ko yan. Kani, kuwang ra mo na magpaklay. Magali kay magihan, galadyo-ladyo pa, pasakja. Mahulaw mo pa nung buwan, hindi malukon, mahulaw man. At least, nagalo ka. Kasi di po, busakay. Luoy ba dyan? Kapoy na sa eskwela dyan. Maglakaw kayo ng ulit. Hindi nga na, misaw na. Radyo, dito mo ang bakladyon. 3 kilometro. Diba kakod makasugod sugod sa bahay nga tutlungsod? Mute mo bakladyon sa una eskwela. May mo nang gilalim magbaklay kay kapoy ka dyan mo mag-eskwela maghapon. Maglakaw pag dyan ginaguli. Para nang kakapoy lamin na good ilabay agahang baag sa daplin. Bitaw sa una. Tungod sa kakapoy ba? Lamay na lagi magtinihil. Bitbitin na guna ang sanilas. Tigani sapatos ano mo poon. Lamay na magtinihil. E siyempre maghapon ang imuhang tihil na puto sa sapatos, midyas. Tapos magpaklay pa na kulit. Isay magtinihil na ko ang bitbitin.
dali magpaklay. Uy, mo na makarelate ko sa mga bata magpaklay ba, maluoy ko. A few moments later. Hi guys, magtungkuntag naman ako plansa sa suot ni Giyan karong adlaw. Nag-uwan, paduong na sila manggikan. Nag-uwan man. Hey guys. O di pa dahil Friday, Webis pa dahil ron. Pagka na Friday. Malay mo, i-suspend ka mo. Tapos na po na yung ano, jacket nga pang kuwan. Kinsa na pa? Si kuwan, Robin Patilya. Magda ka gitara? Bikat ninyong alas 2 ng jamming daw. Minang Ansan na nakinakina? balot. Kasang gidala ng dagat. Naku yawig be. Jab-jab. Wala ko tubigan di ay. Dito sa lamesa na nato siya. Bikat niyo yung alas. Lugay na kadyo ng jakita. Pag-ipanganak si Gian na. Trabaho pa mo Gian. Nahimo na yung murag 2,000. O, gipahin mo din nagtuyo? Oh, 2005 pa ni sa una. Di mo nung amo. Milar daw Manila kay 1 month 2003 man siguro. Buwang na, itusok na yun. Yung kasag naguwan. Napabiyak yung buhaton dito. Wala ko kalihok sa mga buhaton ng gabi ba. Natulog ng labat kang ulo. Ang sakit man ni mo. Tulog lang. Lagi mo ang recite nun. Mana na recite na nimo. Wala naman. Wala, lahi na po pero. Kada adlaw magsig-memorize. Kung sa man di ay. Makotaw dyan na yung utok. May ganit, dali ra ko makasagulo. Gansitong. Magsagulo, dugay kayo. Dugay kayo. Nimong pajong. Nimong pajong gi. Ayun na pa, dito sa kay mga bata ro, pili. Dito sa kay mga bata ro, pili. Lagi mong tubig malimtan. Mamili oy, ugulan asa. Ang tricycle na hindi managad atong mga pilihan kayo, luwi kayo. Anong mamili man nga para sa ng tricycle? Ay, may estudyante baya. May milig nindot nga tricycle. Bisa ka. Ay, gatang panahon na sana ni. Bisa ko ma. Amping mo. Naguwan. Pangit. Good morning, Pangit. Pangit. Tugnaw. Uwan man. Nabakari pasayro nga uwan man. Oh, amping mo. Mabisbisag ang mga tanom gapon o ako nakapamisbis. Nakalimot kong pamisbis. Mama naligo. Nakapalit mig bandig nga sorry guys. Oh. Mas mama jang gitay gad-ligad pas mama. Kay pangapin ko no dani ba gustong maggadliga dani. Semento. Yung man ni pagijahang anak pod nga uban nay higdaan pod latag ra dani sa
Babay ang taas ko. Kado lagi. Yun yung lagi sila sa sila. Utang ko nun ni 1.8 isa ka buwan. Diya kay di man may ganagutang kay sakit lagi sa unis utang. Gisa na lamang gi papalit og 500. Nagibayrang mama 500. Kay bawi na lang kuno po siya siyang pamasahe katong day laki nga nanuroy loy lamang pud Sa balang man asot rin. sa Talamban. Ano Talamban ma syudad? Sila. Gibayran na lamang mama 500. Magamit ra man pud ni. Mulig diyang ubang anak ug muhigda dani nay kahapin. Bawa ka lang sa mga anak na. May kay, kuan ba ka lang, di ka mahalo ka kung sa simento kay parang Baga man. guma. Na guys, mura siya kuan. Kung Guma. Danay pum gamay. Okay ra siya dani ilatag. yaw. Harang lipadang mama. Di alam. Humok ma. Oo. Ang ako kuan ba mga bata, ano sila ni Dao. Matay, kakuan ba? Nay kahapin. May di kay kanang Mura guma nga. Kuan ba baga. sila magligid. Magkuan ba? Dani ra sakto ra man. Ug muli sila irag ra maring lamisa dani hapin. Magligad-ligad na ring sahog ba? Para mubo ang lingin, babago na. Muli mo ang mga apo na nayaligid-ligidan. Mugid na yung problema. Mga libangan ng ito kahoy yun sa kayo, pero Siminto man. Pwede raman ni siminto kay baga man siya. Nakapalit no noon may was oras. Kitry pang mama dajon ligad pas mama dajon. Sakto ra gajud ma, dani. Ihapin. Muli to mong mga apong gagmatoy. naluoy ko sa tao, tagaan na lang ng pugpok. Malala. Ngitaga ni mong cook ma. Oo. Wala ko dito. Garang inita pa sa baklay-baklay. Oo. Medyo na laman na makaplitis siya balik talamban. Bahala na siya. Malala ko, nakainsag po. Kapin. Mali pa yung mga bata na kan mga litra-litra manday na. Sana, anaon na pag Nga na lukoton ra. babago. Na nakay panghapin nung mulig yung mga apo. Oo, yung problema. Lami mo pa sa higdaan kay humok.